Balitang politika kay nagtuo si Rodante Marcoleta. Senator Rodante Marcoleta nga in bad faith o adunay daotang tuyo ang pag-walkout sa mga miyembro sa minorya atol sa sesyon. Kay numduman nga niadtong Martes sa gabi gilalisan sa session ang motion ni Marcoleta nga tugutan ng usa ka senador nga makatambong pinaagi sa video conferencing. Gisupak kini sa minority block og bisangpot sa pag-walkout sa mga miyembro sa oposisyon. Bato di Marcoleta nagpakita og bad faith o daotang intensyon ang minorya tungod kay sa wala pa nila gi-question ang iyang motion, nag-walkout na dayon sila gikan sa session. Gingon usab sa senador nga dili ba sila matured aron hisgutan among issue sa plenaryo. Nagibotar sila sa katawhan aron magdebate sa mga importanteng butang. Gipangutana usab niya ang minorya kung ang ilang pag-walkout ba nagpasabot nga nahadlok sila makiglalis o makigdebate. Sa tanaw pa ni Marcoleta, tinuyo sa minorya ang pag-walkout aron mawala og ma-question ang quorum. Di pasabot usab sa senador nga ang divide the house nga iyang gihisgutan mao ang pagdebate sa motion. Diin napulo ang mibotar o mipataas sa kamot gikan sa mayorya samtang walay gikan sa minorya. Apan sa dihang gi-insister nga magdebate ni walkout na usab sila. RMN News.